Okay, maayong good day sa tanan, maayong good day. Welcome back. And I'm back, no, sa dugay-dugay nagikuha kahimo og videos, no. It's because daghan pud kay ta ginahimo. So anyway, so karon nakahigayon gyud no, naka-time gyud ta. Because quarantine man naman ta sa balay. So I guess pwede na ta maghimo videos ani. So karon akong i-share sa inyo, no, welcome dito sa uban diha, no, ng mga Bisaya, no. Ako gining Bisaya na karon because gusto na ko nga kitang mga Bisaya ang maka benefit ani ako atong pag-trade, no. I believe and I know daghan na pud kay mga traders diha nga mga Bisaya. So share lang ta, guys, no. Share lang ta na pud may mga ideas diha, share pud mo sa kitsa may lain diha na magtinabangay kita naman mga Bisaya, lahi ra gyud ang Bisaya, no. Lahi ra gyud ang Bisaya, ang Bisayang manok, lahi ra gyud lami gyud siya. So karon di na ta magdugay. Di ta magdugay, no. Sugdan na ako ni. Ako i-share sa inyo karon, no, about RSI, common kaayo nga indicator. RSI, no, Relative Strength Index. Makita na diri sa indicators. Click nimo aning indicator, search ka diri RSI, and then magawas mo ni siya. Pag click nimo ana, mo na ni siya nga indicator magawas. So ang akong gigamit is ang default ani nga value is 14. Pero gi-7 ako because God's number na yun. So I believe in God's number 7. Anyway, same lang po gihapon ako kung isag 14 na siya. Baga kung ano ang mahitabo sa 14. Kung i-7 mo, ang ganahan ako sa 7 mong good is more magnify siya ba? Magnify kaya ang yun. So magnify, so mas ano siya dali, compress pag-ayo. Okay? So muna siyang indicator nga kung share sa inyo karon. Ano live kayo ni sa date karon is April 11, 2020. Ang price sa Bitcoin is 6884 sa Bybit nga, because I'm trading sa Bybit na karon eh. So wala na ako nag BitMEX because BitMEX wala nag-upgrade ang BitMEX, walay pakialam ang tagiya, no. So ang iyang daghan og mga kanang negative nga feedback ang BitMEX. Yang platform is same lang gihapon sa una, wa gyud kabaguhan. Ang stop loss dili ma-trigger kung dili balikan ang presyo. Unlike sa Bybit, nag-upgrade sila, na sila USDT nga perpetual also, no. So USDT base ang gamit. Ug nakanindot sa Bybit, less fee compared sa Binance, no. At also trading sa Binance kuno ganahan ko sa Binance, user friendly. Same sa mas user friendly ang Bybit compared sa Binance because ang Binance daghan kayo og malibog ka ba asa ka mag-trade, daghan na pay future, na pay on spot trading, na pa sila margin trading, daghan sa Bybit future na nila base BTC or katong mga common na mga crypto coins, Ethereum, Litecoin, EOS nasa Bybit. So akong ginagamit ron is ang BTC, no, perpetual future contract sa Bybit. Okay, so sa presyo, ang presyo is nasa 6,883.5. Alright, so proceed ta, no. Discuss na ako sa inyo ang RSI, share na ako ang akong idea, ang ako ang natunan po. Of course, di man ako ang nakauna aning RSI, pero unsa day kanindot favorite man gud ako ning RSI. Wala gininawala sa akong mga indicators nga ginagamit RSI gid. Balik-balikan gid ako ning RSI. Ang RSI man gud is leading indicator. Meaning sa leading indicator kanang advance ba? Dako chance, no, na mabuo nga advance move nga possible move, no. Of course possibility man ta, we're talking about possibility here kay anytime ang market di ginato ma-predict gid og 100%, di kita makaingon 100% na makuha nato ang dagan sa market. But at least we have a risk management. Balota mo manage sa risk. Then natay manage sa tong stop loss, manage sa tong gain profit, no, diba? So ano lang, so at least natay higher probability to get profitable trades, no. So ano lang. So okay, so sa RSI ngani. Mo ni RSI, no. Also ang RSI pod is oscillator yapon, depende sa na price action yapon. Then ganahan ako sa RSI na siya mga kumbaga mga convergence mga buo, no. So mga I mean divergence. Sa divergence, meaning sa divergence is kanang lahi ang flow sa graph. Example kani nata sa 4 hours time frame. Example kani nga imong buhat og structure ba, mga idea about market structure. Connect nimo ang lower lows, higher lows, lows tanan connect nimo, or tanan ng mga double nga mga lows nga mas kanang mas ning buo pod og lows diri sa RSI, no. So kung imong i-connect pasaka siya, di ba? But then sa RSI tungod nimo na
tungod po diri. So ang iyahang ana. Okay? So tanaw nimo, di ba? Nabuo og mo ning ginatawag nga divergence. Pasaka diri, pero diri sa RSI pababa. Okay? So divergence na. So pag naa na siya nga mga indicator, makita na nato sa RSI. Napatay ko digo diri. So credit na to ni sa naghimo o kaila sa kinaghimo pud ani daghan ako nakita ni sa Google pud no. RSI. So tan-aw nimo kung pasaka ang graph kani ang blue diri nga kaning line mo ni siya ang diri sa chart or sa mga candlesticks. Ang kaning red mo ning RSI. Okay, so tanaw nimo asa ni siya na bilong. Pababa ang RSI, pasaka ang candlestick. Kani, yun, hidden divergence, bullish. Hidden bullish divergence. So hidden bullish. So anytime from now, anytime no nga nabuo na ni siya, no, anytime pwede na ni siya ma-materialize, no, ma-materialize ni siyang bullish. Okay, bullish siya sa 4 hours, but then 4 hours is higher siya, no, higher time frame. Mag-materialize gina unless kung ma-break ni siya kaninga trend line sa tong RSI, magpababa man na siya. Kung ma-break na siya, example may ngani kikandera mo break mulapos diri ana na mulapos. So tendency ana mo create po nag-lower ang candle. So dili na siya divergence kay ang next ang kuana na naman. Sorry. Ngani naman ana na kay na siyempre ni baba na ang candle niya price. So ni ana na ni pan pareha na sila. Dili na siya divergence. Okay? Ana na siya, pareha na siya pababa tanan. Okay, so karon wala pa man na break ang trend line sa atong RSI. Possible ana mo bounce pa saka then materialize. Okay, so pwede ra nato na basihan, balikan sunod, balikan unya. Basta kay nakakita ta na nga divergence. So proceed ta sa 1 hour. Tanaw na to sa 1 hour kay ang 1 hour ganahan ko sa 1 hour because kuan mo ko I'm a scalper, no, scalping akong style. Of course, tanaw sa dito sa higher time frame, daily candle. No, so good ko magtanaw na pag magtanaw ako sa chart, daily candle gid akong unahon. Okay, so pareha ni karon una ni hanging man. And then ang rising wedge nato na buo, nya breakout ta. Rising wedge, mamaya akong analysis ani rising wedge. Yan. Break ang rising wedge. Ano? That's a rising wedge. Pag break. So tendency na ron retest ni nga level 5.8 or 6,000 level retest. Kung ma-break na pod, another diri na pod sa 5,000 level, retest na pod. Ana ra na siya. Then worst case scenario gyud ma-break ni siya, hello 2,000, 1,000 but ambot lang og tanaw na ko dili kay baga kayo ang mga buyers, no, diri nga part diri sa okay, so yun. Okay, so ako lang to nako ako nang analysis parenta sa RSI. So from daily, no, ato ko sa 1 hour kay ganahan jud ko sa 1 hour, magina akong favorite ang 1 hour. Ngita ta og possible nga next move sa Bitcoin karon, no. Kani atong tanaw ng pizza. Sa pizza sa oras nato ning gi-analyze. Okay, so ito kani. Yan. So kung imong i-zoom ang RSI, ni-create siya diri. Ang peak niya, ang peak dira higher ang iyang no, trend niya. Yan. Pero kung imong i-compare sa candlestick, mo niya itungod nimo na siya, itungod diri pataas. Okay? Then dira, mo ni ayan. Klaro kay nga divergence, no? So tanawa ta sa atong kodigo kani akong ning gi-print gid sa akong atubangan sa ako ang workstation diri. Nagi ni siya gi-print ko ni. So pababa ang candlestick, pasaka ang RSI nasa sa taas sa babaw nga part. So asa man ni? Pababa ang candlestick, pababa asa may ayon, pababa ni. Then pasaka. Yan. So hidden bearish. No, sa 4 hours bullish. Pero sa 1 hour bearish. As in my opinion una gid mag-materialize ang 1 hour compared sa 4 hours. So mo ni karon, no, nga hinahinay baba ang presyo. Pansinin mo na niya mas una mag-materialize of course ang 1 hour compared sa 4 hours. Yan. So this is happening right now. So unless dili ma-break ning trend, dili pa ito ma-materialize ang 4 hours. Okay, di pa ito ma-materialize. Pag ma-break na, break na,
Yan, materialize na rin to ang 4 hours nga bullish pud to, bullish divergence pud to. Ana na siya diha. Break na. So diha na diha na makita. But then of course, unahon sa gini niya ang 1 hour. Mahitabuan Ana ni dere. Then musaka na. Mo retest pa na dere or break diretso. It's either or kanipod mo baba siya. Then break. Asa siya taman kung diha pa ba siya kung depende naman diri apod naman tay support pod diri nga region sa 66. Napod tay support region diri sa 61 or 6,000. Support diri kani mga support ni siya. So diri ana to matanaw, diri na to makita ang mga retest. I-retest na siya, ma-break na siya, then yan. It's either ma-break or ma-bounce. So possible bounce na siya gamay. Diha, then drop na. Retest dira og maka-break dito sa toy. Then of course kinatanaw na to ang current situation po sa atong global market no. Kay ang Bitcoin apektado po jud siya. Unsa ang trends sa tong global market, ang Bitcoin ning sakay-sakay pa. I believe nga daghan kayo og nagapundo nga mga kanang gunit og USD pa ba, dollars pa ba nga i-convert tay pa nila Bitcoin. Kasi ang kasakaron man gud, pansin nato ang volume, perting gamaya sa volume. Tanawa ang volume Kani volume. Pwede mo mga volume, pababa ang volume down ka ang volume. Okay? See the volume, gamay pagid ka aning siya. Bagsak ang volume. Meaning wala pa kayo nagka-interest nga mo palit og Bitcoin. Siguro gusto pa nila mo pababa pagid pag ayang presyo bago sila mo palit. I believe na diri nga mga part side or na diri nga mga area sa 6,000, 5,800 to 6,000 nga area ang naghulat ang mga buyers. Okay. Mo ni karon natay divergence sa 1 hour. So possible drop, waiting ta 66, retest 66, bounce gamay, balik 67, then baba 6k. So in my opinion lang po na pwede mo mag research po sa inyo ang sarili para po ma-prove no. This is kuan mo ni dili man ni 100% ang ato ang success rate ani. Then at least natay panlantaw ba magka kung asa ang market kung malaan na tong kanang trend. Because trend lang magina to ang ginasunod ani no, momentum. Okay, so ang kanindot po sa RSI napod siya momentum dayto od. Of course this is oscillator man, kaya ang uban man gud pag maggamit og RSI ginatanawan ang overbought, oversold anang ginabasihan. Wala sila idea atong divergence no. Sa RSI kung magtanaw ko RSI dili ko sunod sa kanang overbought. Kung overbought mo short ko, dili ko mo short kung overbought. Meaning sa overbought is naana sa ibabaw kay ba, meaning daghan nagpalit, daghan namalit, daghan og buyers ang pressure, daghan ang pressure sa mga buyers, mga overbought. Kung oversold naman, daghan pressure sa sellers, so baba ang presyo na. So pareha ni, example overbought siya. Okay? So kung mo lang ni imong gibasihan overbought sa RSI, mo pa short jud ka ani. But then again, dili siya 100% nga ang RSI kay momentum man gud ang RSI. Above 50 ka. Ang momentum up pa gyud. Above 50 nga value sa RSI mo ni diri 50. Pwede ni mo linyahan. Above 50 momentum is up. So kung naa na diri ang RSI sagad na kay ka, ayaw kumpiyansa og pa short kay pwede pa na siya mo tuloy-tuloy pasaka pare ani karon pare atong April 6 diri kapag pag-pump uy hala pa short ko. Yes, naka-gain toad ka pero okay lang kung scalper ka ani basta maka-gain jud kapag ayo ani scalp lang ka. Pag pump back short drop padong 69 7k gikag 71 to 7k di at least na kay 100% na 100% kapin di ba nga na. Pero pag tanaw nimo na diha kay feeling nimo mo babae pagid kay oversold wa pa kaning TP imong gipaabot gid nga mo drop pag ayo lubong ka di ba. Kung dili ka scalper, kung swing ka nya kana ra imong gibasihan. So ning saka pa man ang presyo padulong 74 naka-entry ka sa 7k or 71 71 naka-entry ka pa short lubong ka. Okay, so advice nako sa magamit og RSI ayaw i-base ayaw pagbasehan ng oversold overbought. Okay, para ani overbought pod oversold pod siya okay, kani diri kato pa ning gahapon hitabo pag dump oversold siya. So anak imong tan-aw kani baba na kayo ang RSI palit buy ko or palong magpalong nako palong ka ni drop
hantod karon lubong pa ka hantod karon kung na-entry ka diri sa 669, di ba? Na-entry ka sa 6 diri ba sa man nga value ni diri, so 69 ka pin, nalubong pa ka at least, pero kung nag-scalp lang ka ni, okay lang, safe ra ka, scalping lang ka, okay? Scalping man ang style, so okay lang. Pero kung nag-swing ka ni, dugay-dugay pa jud ka maka-recover kay wala pa man ang presyo nga imong target, wala pa man abot, mababa pa man eh. So yan ang analysis nato sa RSI. Okay, di ta mag-base sa oversold or overbought, di ta mo entry diha. Ang ato sa RSI is ang katong divergence. Okay, kani karon mo to akong nakita no, divergence sa 1 hour. Kuan kayo. Lami kayo sabon ako kaniyo. Baba. Og tungod ni man na diha. Pasaka siya. Di kay siya halata ba no, pero di mo hang i-zoom na para. Ayun. Double click lang ka. So mo na siyang hidden bearish divergence. Okay, so that's it. So next time na pod, another lesson na pod akong i-share sa inyo ha, no, ka mga common nga mga indicators. Usahay di na nato pansinon tungod sa ka-common, gusto kita mangita og mga lisod o mga tricky nga mga indicators, parihara na sila eh. So wala gid tay 100% nga indicators nga makabasa gid sa market, kay kung naa pa everybody will be rich na no, kung nga na pa gyud, kung naagi nga ng indicator. So ang ato lang ani is probability, of course atong basahon tanan, market structure, ang market ang kanang global market situation, ang atong fundamental na analysis mo na siya sa news no, about news about si kay labi na sa US no, US nga economy, US si President Trump. Subaybayi gyud na siya permi kay every time na siya mag-tweet mo move gid ang market labi nag about economy. Okay, so that's all for now, and thank you, salamat sa tanan. Kung wala pa ka nag-subscribe no, please support our local traders. Hit subscribe button ug to ang bell para ma-notify ka kung naatay mga bagong videos. Okay, so tuloy-tuloy na nato ni, di na nato ni putlon. Okay, so salamat sa tanan nga nagtan-aw. God bless sa tanan.